May buntag Bishop, may buntag sa tanan, labi na sa mga tao na naasa ilang panimalay, mayong buntag. Si Socrates, usa ka ancient philosopher, nagkanayon. Life contains but two tragedies. One is not to get your heart's desire, and the other is to get it. One is not to get your heart's desire, and the other is to get it. Mga igsuon, kini nga linya ni Socrates makapahinuklog gayud kanato. Ilabi na bahin sa pagtan-aw nato sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kita mismo base sa atong mga tawhanong panlantaw, sa atong mga kasinatian, maka-affirm ug muuyon niini nga linya. Kay dili man nato madinay nga ang matag usa ka nato adunay mga gusto makabut. Kitang tanan adunay mga nagkadaiyang gipaninguha o ginamithi sa kinabuhi. Karon maingon nato nga trahedya gayud alang kanato kung dili matuman ang kung unsay atong mga gusto. Apan sa laing bahin usab, makapangutana kita base sa gisulti ni Socrates. Kanus amang kaha na himong trahedya sa usa ka tawo ang makabot niya ang iyang mga gusto? Diha sa atong unang pagbasa, atong nadungog ang dismayado nga tono ni San Pablo. Diha sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia. Kay lagi, nakita niya diha kanila nga imbes nga kabuton o kung unsay gisugo o gudiman sa ebanghelyo ni Kristo, mas gipili hinuon nila nga kabuton o sundon ang mga pamalaod nga tawhanon. Mga prinsipyo na kumbaga dili makapahimuot sa Ginoo. Busa masabta nato si San Pablo nga nagsulti dinhi. Pagkabuang gayud ninyo, nagsugod kamo sa pagkamagtotoo pinaagi sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyo tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Dinhi matud pa sa mga batid sa Biblia na hibaluan ni San Pablo nga ang mga bag-ong nakabig sa pagtuo nga kabahin sa komunidad sa Galacia nibalik hinuon sa ilang mga naandan nga mga dili maayong binuhatan ug nagpasulabi sa mga prinsipyo nga dili Kristohanon. Mao nga imbes mapalambo na unta nila ang ilang espiritual ug moral nga kinabuhi, niurong hinuon sila tungod sa pagpatuyang nila sa ilang mga kinaugalingong mga gusto. Kining panghitabua mga igsuon, usa ka konkreto nga imahe diin maingon nato nga mamahimo gid ang trahedya sa usa ka tawo ang magkabot lamang siya sa iyang mga gusto. Kay kung ang tawo gani magsugod na og tan-aw sa iyang mga kinaugalingong gusto ug prinsipyo ug maghuna-huna lamang nga matuman ang tanan nga iyang gikinahanglan, diha magsugod ang iyang kapakyasan. Kasi kinsa man ang dili mapakyas ni ana kung magpakabuhi na siya sumala sa iyang gusto, sumala sa iyang prinsipyo, ug dili na sumala sa potensyal nga anaa diya sa pagkamagtotoo ug pagkasumusunod ni Kristo. Mga igsuon, sa mga ani nga panahon karon nagkalisod kita. Nasiguro ko nga kadaghanan gayud kanato nasukod ang atong pagtuo. Ug bisan nasukod usab ang atong pagkamagtotoo mismo. Ug alang kanako, mas masukod gayud og samot kining atong pagtuo kung diha sa atong pagkinabuhi karon ang ato arang pirmi nga concern mao nga ang kanunay makita nato ang atong kaugalingon nga plastado, nga dapat basulbad ang ato arang nga mga problema, nga dapat ipakita dayon sa Ginoo nga paminawan gayud kita niya. Diha mga igsuon ang dako nga problema. Diha ang trahedya
Kanang sa atong paghuna-huna bitaw nga ang Ginoo, dapat kanunay unahon kita. Dapat tumanon ang mga gusto ta. To the point nga usahay maulang kanunay ang sulod sa atong mga pag-ampo. To the point nga diha lang taman ng atong pagtuo. Nakatuo ba lamang kita sa Dios kay siya maghatag kanato sa atong mga gusto? Unsaon na lang kung pananglit ang atong mga gusto ug atong mga gipangayo dili matuman? Or unsaon na lang pod kung ang atong mga gusto nga gihatag na kanato gamiton lang di ay nato sa mga buhat nga dili maayo. Diha sa atong gibasa mga igsuon nga ebanghelyo, atong nadungog ang makapahinuklog nga sambingay ni Jesus mahitungod sa pagkamakanunayon sa pag-ampo. Apan kinahanglan natong masayran og sabton dinhi nga dili lang kita kinahanglan nga magmakanunayon sa pag-ampo, kundili ikinahanglan usab nga sakto, tinuod ug maayo ang atong ginaampo sa Ginoo. Sa sambingay ni Jesus, may usa ka tawo nga nagpunay og hangyo sa iyang higala. Bisan kung una sa tanan gabi na kaayo. Ikaduha, gitrangkahan na ang pultahan sa iyang higala. Ikatulo, ang tibuok pamilya nagpahulay na. Angay natong masayran dinhi nga sulod sa konteksto niining ebanghelyo, ang mga kasagaran nga mga tao niadtong panahon, mga Eastern people gitawag nila o mga Gentiles, sila kato mga particular kaayo sa pag-atiman bisan kinsa nga ilang bisita. Ug dili sila gusto maulawan nga wala sila ikadalit sa ilang mga bisita. Apan sa lain bahin usab atong sabton nga kini sila nga mga tao adunay taas nga respeto sa ilang mga silingan sa panahon nga gabi na, ug sa dihang makita na nila nga trangkado na ang pultahan sa ilang mga silingan. Karon ma-imagine nato ang senaryo no atong sabton. Anaa niini ang panag-abot sa duha ka bug-at nga pagbati. Una, ang usa na mugos gayud sa iyang gihangyo nga pagkaon. Aron lamang lagi nga aduna siya may kadalit sa iyang bisita ug dili siya mapaulawan. Ikaduha, ang usa-usab na disturbo kaayo tungod kay gabi na ug nagpahulay na unta sila sa iyang pamilya. Apan adunay niabot nga namugos nga hatagan sa iyang gikinahanglan. Ug tuod man mga igsuon sa katapusan nahatag gayud niya. Niining sambingaya ato makita nga kung importante gani kaayo ang usa ka butang, ang tanan posible nga paagi himuon gayud. Ug walay bisan nga unsa nga rason nga makapababag kanato sa pagkabot niini. Ug dinhi masabtan na nato ang buot ipatumaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kung kita magmakanunayon lang sa pag-ampo sa Dios, sigurado dili kita niya pakyason. Apan atong hinumduman nga diha sa sambingay mismo nahatag lamang ang gipangayo sa tao bisan kung butang ta makauulaw magid ang iyang gibuhat nga pagpamugos, nahatag lamang tungod lagi kay importante man di kaayo ang iyang ginahangyo. Importante ug mahinungdanon kaayo ang iyang gipangamuyo. Sa ato pa, ang Ginoo sa tanang panahon dili mopakyas sa atong mga gihangyo kaniya. Basta magmakanunayon lamang kita kaniya sa paghangyo. Apan sa panahon nga murag makita pud nato nga wala gidungog ang atong mga pag-ampo, dili kita angay masubo niyana ni maglagot kita kaniya. Kay basin ang atong gihangyo kaniya, nakita niya nga kini dili maoy labing maayo sa kasamtangan nga panahon. Ug basin kini dili maoy labing importante diha kanato. Karon posible ikalipay nato ni, posible pod nga dili nato ni ikalipay. Apan dili kana maoy importante mga igsuon. Kay ang labing importante di ay mao nga diha sa atong pag-ampo
Unta mas malipay kita makabot dili ang kung unsay atong tan-aw nga makaayo kanato ug makalipay kanato lamang. Dili ang kung unsay gusto nato mga igsuon, kundili diha sa atong mga pag-ampo mas malipay kitang makabot ang kung unsay tan-aw sa Ginoo nga maayo, makapahimaya kaniya ug maoy makatabang kanato. Mao'y importante sa kasamtangang higayon. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon magpahinumdum kanato nga importante ang magmakanunayon kita sa pag-ampo. Apan balikon ko, kinahanglan nga ang atong mga pag-ampo alang lang gayud sa mga butang nga mas importante, mas makapahimaya sa Dios ug sa mga butang nga makaayo gayud kanato. Pangutana, makaayo ba kanato nga maninguha kita sa mga butang nga kalibutanon lamang ug ang mga butang nga lumalabay? Sa mga butang nga murag nakapalipay kanato apan sa tinuoray di ay mao'y hinungdan hinuon nga kita nakapasakit, nakapanamastamas sa ubang mga tao. Dili gayud kana makaayo mga igsuon. Mao nga kung nakita nato nga mas nasuod kita sa Dios karon tungod kay nagpunay na kitang pag-ampo sa pagkakaron, nan paningkamutan ta nga dili kita may sama sa mga taga-Galasya sa unang pagbasa. Nga niurong, niut-ut sa ilang pagkabuutan, ug nipadulong hinuon sa kapakyasan. Mas gipili nila ang ilang kaugalingong mga gusto, mas gipili nila labaw sa Ginoo ang ilang kaugalingong mga prinsipyo. Siguro tinuod ang giingon ni Socrates, life contains two tragedies. One is not to get your heart's desire, and the other is to get it. Apan kung atong tan-awon, mahitabo lamang nga adunay trahedya kung ang atong mga paninguhaon sa kinabuhi iya lamang niining kalibutana. Lumalabay lamang ug kanunay magdala sa kasub-anan ug kapakyasan. Di ba? Lahi man kung ang Ginoo ug ang pakigiusa kaniya sa iyang gingharian puhon mao'y atong paninguhaon. Labaw pa na sa tanan natong gusto nga kabuton. Kay pinaagi ni ana ang atong mga lihok, ang atong mga desisyon nga pagahimuon, kanunay ipahiuyon lamang sa iyang kabubuton. Now we may ask then, is there any place for tragedy in man, aiming and desiring only for God, His will, and desiring only for eternal life with Him? I don't think so.